Kinsa bagyod ang legal nga Blue Ribbon Committee. Karong adlaw atong hisgutan ang usa ka kontrobersyal ug importante nga panghitabo sa Senado sa Pilipinas. Kinsa bagyod ang legal nga Blue Ribbon Committee? Base sa gipahibalo ni Acting Senate President o Senate President Pro Tempore nga si Sherwin Gatchalian, klaro ang posisyon sa liderato sa Senado. Matod niya, usa lamang ka Blue Ribbon Committee ang opisyal o lehitimo o kinimao ang komitiba nga gipanguluhan ni Erwin Tulfo. Ngano man kini importante? Ang Blue Ribbon Committee usa sa labing kusgan nga komite sa Senado. Kini mao'y nag-imbestiga sa mga aligasyon sa korupsyon, anomalya sa gobyerno ug uban pang mga isyu nga adunay dakong epekto sa publiko. Busa kung adunay mga pagdungog o hearing nga dili otorisado sa opisyal nga komite, mahimong adunay kalibog sa publiko kung kinsa ang tinuod nga adunay gahom sa pag-imbestiga. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Sa pahayag ni Gatchalian, iya ang giingon nga dili ilhon sa Senado ang bisan unsang paralel o lahi nga hearing nga wala gi-otorisa sa opisyal nga Blue Ribbon Committee. Sa yanong nga pagsabot kung adunay laing grupo nga magpatawag og hearing apan wala kini ubos sa opisyal nga komite, wala kini institutional nga otoridad gikan kuno sa Senado. Apan adunay pangutana nga angay naton tan-awon. Igo ba nga adunay pahayag gikan sa liderato aron mahimong legal o illegal ang usa ka hearing? Sa usa ka demokratikong institusyon sama sa Senado, ang legalidad sa usa ka komite kasagaran nag-agad sa mga internal rules sa Senado, sa opisyal nga organisasyon sa mga komite o sa mga resolusyon nga giaprubahan sa tibuok institusyon. Dili lang kini base sa personal nga opinion sa usa ka senador. Kung ang komite opisyal nga natukod ug adunay chairman nga giila sa Senado, kini adunay legal ug institutional nga otoridad. Mao nga kung tinuod nga si Senator Erwin Tulfo ang opisyal nga chairman sa Blue Ribbon Committee, sumala sa organisasyon sa Senado, kini atong pagtanawon ang ligon nga basihan nga ang iyang komite lamang ang mamahimong magpahigayon sa formal nga investigasyon ubos sa ngalan sa Blue Ribbon Committee. Apan, adunay laing bahin sa istorya. Kini karon atong sayron. Sa kasaysayan sa politika sa Pilipinas, adunay manghigayon nga ang mga senador nagpahigayon og mga hearing pinaagi sa ubang komite o pinaagi sa ilang kaugalingong inisyatiba aron masuta ang mga isyu nga ilang gituuhang importante bisan paniini lahi ang kahimtang kung ang usa ka hearing gipresentar nga usa ka opisyal nga hearing sa Blue Ribbon Committee. Bisan wala kini gi-otorisa sa opisyal nga chairman o sa liderato sa Senado. Dinhi misulod ang kontrobersiya nga nalambigit kang Pia Cayetano. Diin adunay nahitabo nga managlahi nga pagdungog. Adunay kalabutan sa giingong anomalya sa flood control projects. Alang sa uban, kini usa ka paagi aron ipadayon ang investigasyon sa usa ka seryosong isyu. Apan alang sa liderato sa Senado, ang pangutana mao kung adunay o aduna ba kini opisyal nga mandato isip Blue Ribbon Committee hearing. Kung atong tanawon ang prinsipyo sa rule of law, importante nga adunay klarong proseso. Dili mahimong daghan ang muangkon nga sila mao ang opisyal nga komite. Kay mahimong magresulta kini sa kagubot
ug magpahuyang sa kredibilidad sa investigasyon. Ang mga testigo mahimong malibog kung asa sila mo tambong. Ang publiko usab mahimong dili na kahibalo kung asa ang tinuod nga record sa pagdungog. Sa laing bahin, ang demokrasya nagkinahanglan usab og checks and balances. Ang uban mahimong mangutana, unsa man kung ang opisyal nga komite dili molihok sa usa ka importante nga isyu. Dili ba angay nga adunay lain nga pamaagi aron magpadayon ang pagpangita og kamatuoran? Mao kini ang usa sa mga argumento nga kasagaran madungog sa mga nagasuporta sa mga independenteng hearing. Busa, kung atong tubagon ang pangutana, kang kinsa bagyod ang legal nga Blue Ribbon Committee. Isip mga lumalabay nga nagtanaw sa politika. Angay usab natong hinumduman nga ang tinuod nga sukdanan sa usa ka investigasyon dili lamang kung kinsa ang naglingkod, isip chairman. Kung dili kung ang proseso patas, transparent ug tinuod nga nagserbisyo sa interes ngadto sa katawhan. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Sa katapusan, ang labing importante dili lamang kung kinsa nga dunay titulo o otoridad. Kung dili kung ang mga investigasyon makahatag ba og tinuod nga tubag sa mga aligasyon sa korupsyon o makapadangat ba og hustisya alang sa katawhan. Usa ka pangutana nga naglibog sa daghang katawhan. Legal ba ang pagpili sa chairman sa Blue Ribbon Committee kung 12 lamang ka senador ang mitambong o mibutar? Samtang adunay nagingon nga 13 ang kinahanglan aron adunay quorum. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Kini usa ka importante nga isyu tungod kay ang Blue Ribbon Committee mao ang usa sa labing gamhanang komite sa Senado. Kini ang nag-imbestiga sa mga aligasyon sa korupsyon, manumalyang proyekto sa gobyerno o uban pang mga kontrobersiya nga adunay dakong epekto sa nasod. Sa unang tanaw, sayon ra ang pangutana. Kung ang balaod o lagda nagkinahanglan og 13 ka senador aron mamahimong adunay quorum, og sa 12 lang ang motambong, kini otomatikong dili balido nga panghitabo. Sa usa ka demokratikong institusyon sama sa Senado, ang kredibilidad sa mga desisyon nagagad sa pagsunod sa proseso. Kung adunay pagduda nga wala matuman ang quorum, natural lamang nga mangutana ang publiko. Tungod kay ang quorum dili lang numero, simbolo usab kini nga adunay igo nga representasyon sa mga miyembro sa wala pa mohimo og importante nga desisyon. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Kung tinuod nga 13 ang gikinahanglan og 12 lamang ang niapil, adunay ligon nga basihan ang mga nag-question sa legalidad sa pagpili. Mahimong ilang ikasulting o wala na sunod ang internal rules sa Senado ug busa adunay depekto ang maong proseso. Sa laing bahin kung mapamatud-an nga adunay laing lagda nga nagtugot sa maong aksyon o nga ang quorum requirement sa maong komite lahi sa quorum sa tibok Senado, mahimong mapakita nga legal gihapon ang pagpili sa 12 lamang ang mitambong. Mao nga dinhi makita ang kamahinungdanon sa transparency. Ang labing maayong pamaagi aron mawala ang pagduda mao ang pagpakita sa opisyal nga record sa minutes sa maong meeting o sa insaktong Senate rules nga ginagamit sa maong pagpili. Ang mas daw kong issue diri, dili lamang kung 12 ba or 13 ang numero. Ang mas importante mao kung nasunod ba ang balaod o ang proseso. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Kay kung ang proseso klaro ug legal, mas lig-on ang pagsalig sa publiko. Apan kung adunay wala masunod nga mga lagda, natural nga adunay mga pangutana o pagduda, ang legalidad sa Blue Ribbon Committee dili angay hukman
pinaagi lamang sa ihap sa mga senador nga mitambong. Ang tinuod nga sukdanan mao kung nasunod bang opisyal nga mga lagda sa Senado o kung aduna ba igo nga legal nga basihan sa pagpili sa chairman. Sa nagatawhan dili lamang nagkinahanglan og mga lider nga adunay otoridad. Nagkinahanglan usab kita og mga institusyon nga musunod sa hustong proseso. Tungod kay sa demokrasya, ang pagsunod sa lagda mao ang pundasyon sa kredibilidad o pagsalig sa publiko. Prinsipyo sa Radyo Sincero.